Okay, mayong mudto na usab kanaton tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dili atong tulumanon sa kahanginan, si on a Kati Kisses on Air. Og ako lang di hapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Martes do, pizza noy binakini mga higala sa bulan sa saan sa matarong bulan. September, bare month na mga higala. Gani daghan na kay kog mga naagian nga mga balay-balay, magabi nga doon na mga Christmas lights, no? Mga Christmas decorations na ana mga higala, no? So, na diwa sa Pasko nagsugod na gyud, no? Yang Pasko gyud una magsugod gina sa atong kasing-kasing, no? Ato nga sa ulugon gyud ang Pasko sa atong kasing-kasing. Kung wala gani, ora ra gyud nagwalay na hitabo. No? Mo epekto na sa imong palibot, imong balay. Oh, walay Christmas decoration. Paskong Pasko nagmuro-muro ra ka. Paskong Pasko, nag-inusara na ka. Ang uban, nag-Christmas party na. Ang uban, kanang namasko na. Ang uban, nangumpra na. Ikaw, narakas inyo. Gamuro-muro na ka. Nga naman. Tungod kay wala manggod ang Pasko sa imong kasing-kasing. Muna nga, para nako, sakto na gito si Joe Marichan. No? Si Jose Marichan, nga iyang kanta, Christmas in Our Hearts. Okay, no? So, alo karon nga Martes ha, pizza 9 na kini sa bulan sa Setyembre. Okay, no, nahala, no? Ari na ta mahigala sa ato ang CBCP News. Balitang simbahan ni ining kamudtuhon. CBCP, kung kapunungan sa mga kaobispuhan o Catholic Bishops Conference of the Philippines, no, matud pa, CBCP urges Filipinos to make corruption shameful again. No, sa ato pa ato gyung tan-awon mga higala kining korupsyon nga usag gyud ka makauulaw nga binuhatan. No, matud pa higala, no, kay mura man gud usahay murag moingon ra ta ba nga okay ra man yun ang mangkorupta nguna na, no, gani murag wala ra gyud nato kanang mga korap nato nga mga opisyal, bali wala ra gyud natong Pilipino. Muna nga nauhagan karon ang CBCP pinanguluhan sa ilahang pangulo nga mao si Cardinal kanang Jose Pablo David, no? Pablo Virgilio David, ano nga tan-awon gyud mga higala ang matud pa kining unsa man lani kining corruption isip usa ka makauulaw nga binuhatan. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo urges government don't waste your lives, fellow singalani and Praseri. Don't waste your lives. Follow the examples of Acutis and Prasati. Ano mo ni mga bagong kuan mga higala, mga santos, no, si Santo Acutis, no, og si Padre si San Prasati. Ayan, no, so manang nanawhagan, no, si Pope Leo nga sundon gud nato alimi na gyud ang mga batano, no, nga ayaw usiki ang inyong kinabuhi, no, don't waste your lives, follow the example of Acutis and Prasati. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon o padayon kita mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Abay no ari na ta mga higala sa ato ang Saint of the Day, no, that is September 9. Ang ato karon nga santo walay lain kung dili si matud pa sa atong listahan September 9, no, si San Pedro Claver, no, Saint Peter Claver, no, Saint Peter Claver, no, natawo kini siya ni adtong 1581, namatay ni adtong 1654. Oh, 70 ka pa ng edad mahigala, no. No, unya usa kini siya ka Katsila, usa ka Jesuita nga missionary to Colombia
During the slave trade, thousands of slaves were brought to Colombia. Now, they were traded as farm workers, and they were chained. Ang taon kaluoy, no? And treated like animals, no? And they were chained and treated like animals. Peter Claver took care of them, give them food, no, kanang and medicines. With the help of interpreter, he gave them basic instruction, human dignity, and God's given love. After 4 years of sickness, he died. He was canonized in 1588, and Pope Leo VIII declared him the worldwide patron missionary for black slaves. So, sa tupa San Pedro Claver, maayo kayo nagbatasan ng mahigala, no? Kaya sa una manggod, ang mga itom, kinibang mga negro, mga blacks, kinigong negro taken from the word black, no? Kaya kanang negro, itom sa mga katsila, negro, ano? Kanang gitawag na ito, Montenegro, no? Black Mountain, ganyan, no? Sa tupa, ang mga taga-Africa, gitawag din sila mga negro or mga itom. No, muna nga si San Pedro Claver maugyod ang usa sa nibati sa kalisod ni mga tawhana, no? So karong adlaw hinumduman nato mo mga human trafficking to mga higala, pero ang gitraffic mga negro taon kaluoy, no? Muna karong adlaw mahigala atong hinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Pedro Claver. Okay, hala, no? Ay na tamang higala sa atuang mga katekism, no? Doon naman kay katekism na tamang higala, no? Number 1 question is, why do we celebrate fiestas? Yan, ano kay uso ra ba kayo mga higala, mga fiesta ba, no? Mga fiesta uso kayo mga higala sa subok-subok kayo nakita. Abino, we celebrate fiestas in order to commemorate and reflect on significant events in salvation history, the lives of Jesus, Mary, and the saints, and the sacred mysteries of the faith, which bring joy, strengthen community, and inspire spiritual growth by providing us a structured way to honor God, and live out faith in the church and in the church life cycle. These days allows Catholics to experience God's joy, participate in a community of believers, and foster deeper connection to their faith. Ayan, no? Ito pakinig yung fiesta mga higala. Usa ko ni sa kanabitang tulumanon sa usa ka Kristiyano nga maoy nakahatag kanato, no? Og matud pa nakaambit kita sa kalipay, no? We enjoy we experience joy nga maka-strengthen sa atong community relationship. Kinigong kalipay mahiga nakabantay ka murag mulig-on ang panaghigalaay sa piyesta kay magbisitahanay pa atong abi-abihon ang atuang mga amigo, mga paryente sa atong panimalay, maghikay-hikay tagamay, yun yung sa atong hikay-hikay gyud ang kalipay unya mas strengthen ang matud palagi kinibang gitawag nato sa in English og community relationship, mga paryente, mga amigo magkahigalay, no? So muna nga kining fiesta mga higala dako kay ni siya kalambigitan usab sa kaluwasan nato salvation history, kay mao may atong gisaulugan, atong gikuha ag base sa atong kasaulugan ang kinabuhi ni Kristo, ang kinabuhi sa atong mahal nga birhen ug sa mga santos ug mga sagrado nga misteryo sa atong pagtuo isip mga sumusunod ni Kristo. So ato diri sabton mga higala, no? Wala man gyud dautan og magfiesta, kagalan lang ang mga laing pagtulunan kay murag gipakadautan nila. No, kay matud pa nila ato kunong gipasidunggan ang mga Dios kay wala kuno sa Biblia na siya magfiesta. Kung atong tan-awon mga higala, daghan biya kay mga fiesta pod sa Biblia, no? Kay ngano man daghan kay ng mga kapistahan kanang kapistahan sa pagsaylo sa mga Hudiyo. Kapistahan ng mga Hudiyo. Nya ato po na nga gipahaom sa atuang kining gitawag natong pagtulon ang Katoliko. Kay kining
atong pagtulon ang Katoliko mga higala kung ato gini siyang tan-awon, usa kini siya ka kining usaba ka pagtulunan nga i-adapt nato kung unsay naandan ang lugara, no, pananlitan kining Judeo-Christian tradition, no, kini bang kinaiya sa mga Hudiyo nga daghan kay silang mga kapistahan, no, kapistahan sa pan nga ipapatubo, kapistahan sa pagsaylo, kapistahan sa pangani, no, gi-adapt na nato sa Katolikong pagtuo. Gi-adapt na nato kay ang Katolikong pagtuo mga higala adaptable na, basta dili lang musupak sa kaubuton sa Dios. So gi-adapt na nato kanang selebrasyon sa mga Hudiyo, kadaghan man na kay sila kayong fiesta, gi-adapt na nato mga Katoliko. Only lang nga atong gibutangan og sa may gitawag nato kining gitawag nato Christian meaning. No, imbis nga kuan lang ordinaryo lang kanang pista sa kining gitawag natong pagsaylo, gibutangan natong patron pananglitan kining pagsaylo unsa man pista, natural kining pagsaylo sa karaang kinabuhi sa bag-o, kining kapistahan sa gitawag nato og Pasko, ano, mo man na siya kuan kanang ug sa ato pa counterpart nato sa piyesta sa pagsaylo, no, kana pong piyesta sa kanang piyesta sa kanang gitawag nato og pangani, no, the feast of good harvest, na diha sa Pasko o baka kining piyesta sa pagsaylo ato na siyang gipahaom na nato sa dihang atong gisaulog ang kining gitawag natong Pasko sa pagkabanhaw, no, kay si Kristo misaylo gikan sa kinabuhi sa kamatayon hangtod sa hantod siyang pagkabanhaw. So, in other words, ang Kristyanismo gi-adapt nato sa karaan nga mga pagtulunan sa mga Hudiyo o adapod nato sa kanang gitawag natong pagtulunan sa kuan kining gitawag nato og nianang panahon na kay si Kristo nagpakatawo baya. Buti pasabot nga gi-adapt ni Kristo ang kinaiya sa katawhan, no, kay si Kristo lagi ang mga tao matawo man lagi pinaagi sa gitawag natong gikan sa usa ka babae, niagi gyud siya, wala siya niingon nga nibutho ra siya kalit, niagi gyud siya, gi-adapt gyud niya kung unsay naandan sa mga tao, natawo gyud siya pinaagi sa usa ka inahan, and then namatay pud siya pinaagi sa kamatayon. Muna nga gitawag natong ang Kristyanismo is adaptable, no, bisag gi-adapt nato aron nga mas mahimong kahuluganon sa ato ang kinabuhi. Galing lang ang mga laing relihiyon lang kay mudayo pangutan naanas Biblia. Ang tubag ni ana ando naman ko'y katungod ang Katolikong simbahan sa pagdili o sa pagtugot. Ato ka nang mabasa sa Mateo Kapitulo 18 versikulo 18 sa diha nga gitahasan, no, ni gitahasan ni Jesus ang iyang mga sakop nga pangadto kamo sa tibuok kalibutan og himuha sila nga ako mga tinunan og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unya matud palagi sa inyong pagpanudlo dunay gyud pud moy dunay mga kuan ba mga naanda ni anang lugara na muna nga i-adapt ka na ninyo. Unya wala na'y problema kay gitagaan man niya katungod ang iyang mga apostoles nga kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Kung unsay inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Sa to pa ang katungod na ara sa mga Katoliko kay ganuman ang Katoliko ra man gud mo connected sa mga apostoles. No, nakabantay mo nga atong gipasidunggan gud ang mga apostoles, mga santos ba. Ganuman connected man gid ta sa kakaraanan. Kaya ang Katolikong pagtuo sugod pa man gini kang Kristo. Sa dihang iyahang gitukod ang simbahan, no, giingnan niya si San Pedro, ikaw Pedro ibabaw na ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Unya si San Pedro giila man na nato siya nga una nga Santo Papa sumusunod ni Kristo. Muna nga nagsunod ini ang daghang kay mga Santo Papa o aduna gyud mga gipangtudlo nila nga nahimo na karon nga tradisyon. Muna nga si San Pablo niingon sa Mateo sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15, barugi ninyo og hupti, no, barugi og hupti ang mga pagtulunan, no,
barugi ug bansaya ang mga pagtulunan, barugi sa ato pa na panalipdi, no, ug bansaya, no, ang mga pagtulunan nga among gitudlo kaninyo pinaagi ba sa pulong o sa sulat, no, kanang gitawag natong oral tradition o written tradition, no, klaro ba? Pero mga laing relihiyon dili gid sila ana ganuman kay naa man jud tay katungod niya sila wala man sa paghimo og balaod muna nga dili gid sila motuman kay kitag gahimo. Pero buto na hunaon nato ang Katolikong simbahan aduna gyud katungod sa pagdili ug sa pagtugot nganuman tungod kay konektado man kita sa mga apostoles. But anyway, mga laing pagtulunan din na sila dawat ana kay ang ilahag yung gituhuan kadto rag yung ilahang mga founder nga kun imong tan-awon wala gyud koneksyon sa mga apostoles. No, kinsa man gud nga founder sa Katolikong sa laing relihiyon nga adunay katungod nga adunay by connection sa mga apostoles, wala. The only connection nila sa mga apostoles ang Biblia ra yun. Wala nga kada sulti Biblia. Kung dunay pagtulunan naas Biblia, no? Kung dunay mga kuan naas Biblia, no? Ingon ni ana, no, gani duna koy gika-enkwentro ana nga magsigig yung ingon nga kanang Biblia ko, no, Biblia jud ako gipasulay pangutana kinsa may inyong founder o kinsa may inyong pastor, yung siya nga muni mituo ka sa gitudlo sa imong pastor o nga naman di ay ang pangalan sa inyong pastor naa sa Biblia, naa sa Biblia ang pangalan sa inyong pastor o siya nga wala o nga nituo man ka. Pero dili gina mo argumento unta, no, ang argumento mao nga kung ang gitudlo sa inyong pastor supak ba o dili sa pagtulunan ni Kristo. Pero kay literal man jud sila. Kita dili na wala na kinahanglan nga mangalan sa mga Katolikong pari o obispo na agud sa Biblia. Yan naman. Kaya ang gitudlo man may importante din na. Kung ang gitudlo sa mga apostoles, sa mga obispo, sa Santo Papa, dili supak sa kaubuton sa Dios, iya gina ni Kristo. Kung dili ba supak ba sa gitudlo ni Kristo. Unya, doon ay maingon nga na malagi gibutang ina may gitudlo nga supak lagi sa simbahan. Walay supak ko. Kaya ang simbahan mao may naghimo niya. Na actually ang mga obispo, ang mga pari is matod pa kanang unsa man kanang gitawag nato creating laws, no, kanang gitawag nato in behalf of the church. Ana, no, klaro abi, no. So muna yung topic karon ha nga ngano man tang mga apostoles mo sa ulog tag mga Katoliko, no, nagsaulog tag fiesta, no. And number one is we share in the joy and community building which is a result of the fiesta, which are the result of fiesta celebration. And number two, tungod kay matud palagi gi-adapt nato gikan sa mga Hudiyo, no, kay kinilaging Katolikong simbahan mo adapt man gyud ta sa pagtulunan sa mga Hudiyo kay nganuman kanang di man nagitagikan kasi Kristo Hudiyo baya to. Unya do na tay mga balaod nga binasi nato sa Pentateuch, kining 5 ka unang pinakalibro nga sinulat ni Moses. Klaro? Binudin lang sa dako duha atong balikan kini nga topic mahigala importante kay ni, no? Nga ato ning masabtan kay mo ni sa Beraka Foundation sa atong pagtulong kadto. Okay, klaro? So, din nila kukuto ba? Ako nagyapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Cab. Manamilit na usab kaninyo. Manalangin ka nato ang Diyos ug kagawang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.